Oh, ano nang imong 5,000? Okay na ba na? Wow! Di ba, 4K lang gipangayo ko Kasi sa imo. sobrahan ako. Ingon na kung pagpalangga ka nimo. Sobra-sobra. Mao salamat, Papa Indo. Gihatag gini mo nga ako mga panginahanglan nyo. Ay, ako pa basta ikaw palangga kahit akala. Salamat man sa imong unending love para sa akong kag imong support. Basta ikaw palangga ta ka niya. Giyambala na nimong imong nanay o imong tatay. Nga, unsa? Na mo bisita ko sa inyong balay kay pakita na ko akong pagpalangga nimo. Si nanay manggod. Ging naman ako si nanay ug si tatay pero ningon manggod si nanay nga naa sila'y katuan nga namatyan. Aw, susunod bulan na lang. Tama ba? Mga sunod bulan. Kag si Papa Abi kay busy man si Papa kay nagaparbis sa sang munggo subo. Okay na wala problema. Basta ang importante na balaan na nila nga ako ang imong nobyo. Tama man? Oo. Kabalo na sila nga ikaw ang akong lolo. Ay, nobyo. Nobyo pala ka. Bitaw ga. Salamat kayo ga sa Murag bulilyaso na nila. Salamat kayo ga sa 5K ga. Basta kung naikinahanglan ka, tanan ang imong gusto akong ihat. Sige Tingnan ga. ka pa lang. Ay, dali lang ga. Nagtugon magandang among teacher nga kinahanglan na mong cellphone. Sa mong acquire ba, klase? Siyempre, lahi mo gano'n akong cellphone ko. Okay, pad na kayo ko. Wala'y problema. Ugma. Tapos, Babaklanta ka, buwas ka na. tapos, katong gusto sa among teacher nga, dapat ng cellphone daw ga, katong orange. May problema. May nabilin pa ba ko kwarta dito? Kato lang akong ibakang. Ba, ga, grabe ko ka ba? Labugig ko ga ba? Basta ikaw. Basta ga, makatapos ko sa akong pag-eskwela ga. Dili tagi ka pabay. Ay, salamat kayo. Banya, pwede ba tamo sideline ka dali? Di ragot na sabay ko, no? Sideline pa to. Palamig sa taba. Ikaw mga ay. Ga, kabalabala ka nga. Dili laki pwede. Sabay dili pwede ka. Dili pwede ka eh. Kabalabaya ka nga na ako Kabalabaya ka ba? Dili pwede pa sa karoy. Dili pa ba pwede? Kag-isa pa ga, di ba, nag-promise ko nimo nga once makatapos ko sa akong pag-eskwela, ihatag nga ko unsa imo ginapangayo sa ko. Unsa ko, no? Hindi ka magkabala ka ga. Isa na lang katuig. Ay, salamat, dapat ang yun. Imo na maangkon ang akon nga pataw. Ang pamagkot Hindi na ba sunod ga? tuig, buhay pa ba ka ako? Ikaw ga, oy. Basta ang importante. Basta ga, kusog lang kin nga pagtuog ga. Sige. Muhulat ko anang sunod tuig. Kaya mo graduar ka na. Sige ka, lapit na ga. Salamat Salamat sa graduate. Salamat sa suporta ga. Ay, makakaon na yung kong pataw. Dili lang pataw ga, napag-usa ba? Ay, subong sabaw-sabaw pa lang ni pero sunod. May pataw na. Ano sa kaning patawan eh? Balbakwa ba ka ni? Kuha na ga, ning basta. Sige. Basta. I love you. I love you too ga. Sa'yo'y kagilok. Subong na yung kong kabatya kung kikilig ko ba? Tada! Wow. Ayan na. Ayan na ang cellphone ng iyong pangayom. Okay lang ba na? Tinuod ka ga? Oh, kabalo ka pala yung presyo na. Pila di ay na ha? 25,000. Wow! Medyo dili na ko mabiyahin ani ga pa. Di ba? Siyempre, bago na akong phone, kag-isa pa ga. Nadaot naman gud ang akong cellphone. Basta ba daw tagi mong cellphone, call my name. And I'll be there. Basta ga, antos lang gud ga, kay lapit naman gud mga sunod bulan na. Isa na nagkapulan. Ay, mag-graduate ang ibang katilaw ni Diyog ko. Mag-graduate na ko ga, lapit na ga. Salamat kayo ga, kay kung dili tingod sa imo ga. Dili ko na ako malapot ang akong kalipay sa karon pa. Salamat yun.
salamat niya. Kita ramang duha dire. Langga, di ba kaingnanta ka nga, once makagraduate na ako. Pwede Di ba subong na lang kaya ni pila na lang kabulan, mag-graduate na ako. Pwede ba siguro agi-agi, latay-latay lang sa... Antos na lang sa ba? Antos na lang sa... Ikaw ka, kung masugot ka, ilok. Pare-pare. Siguro na. Nakatesting ko na sa una. Ikaw dyan ka ba? Ikaw ka kung masunod ka, ilok. Pero basta, mag-graduate naman ka. Kasi talaga ka. Pwede na, no? Lapit naman ko ka, mga 1 week na lang. Ay, salamat mo, graduate na yun. Basta ka ulit-ulit lang sa ugantos. Ha? Sige. Makaya na lang kasakit sa imong puson ka, Ha? Antos ha? Antos. Mo ba? Oo, dapat kaniga nga ipunin mo ang iyong lakas para pagdating na makatapos na ako, makagraduate na ako, ha? Doon mo nila ibuhos ang iyong lakas. Sige. Wala problema na ka. Maghihintay ako. Basta, are you happy sa akong regalo? Happy birthday kayo, gaway. Salamat. Happy na birthday pa. Salamat kayo pa. Sige. Flying kiss lang sa Flying kiss lang sa kaya. Kabalik ko nga daan. Bawal pa ang face to face. Salamat. Ay, At nakagraduate ka na rin. Ndo. Kagina ka pa? Huwag ka munang magsalita. Pasensya na do kay hindi ta ka na-invite kaga. Okay lang, walang problema. Isa pa bigay do kay gusto gabi ang ulan sang tion nga graduation namon. So amo to nagakabala ka ako sa imo kay basi mabasa ka pa. Walang problema. At dahil dyan, graduate ka na. Gusto kong ibigay ito sa iyo. Ang kwintas Ano na na? 24 karat. Ibig mo sabihin, bigay mo sa akin to? Yes, of course. At ang letra tayo, tingnan mo yung pendant. Letter L and letter D. Letter L stands for love. Love. Your name. At letter D stands for Undo. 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 Para sa ako ni love? Para sa imo na. Kapano ba ka pala presyo na? Pala presyo di ay no? 25,000. Wow! So happy together. So, Salamat kayo kay bisan pa nga natapos na ko sa akong pag-eskwela. Padayon gyapon sa pagsuporta sa ako. basta ikaw, suportahan ka. Bitaw do. Pwede sa ako na lang ng kwintas. Sa imo na. Wala problema. Nakoy sulti nimo pa. Uy, kabulan niya kung giwala kahit madami. Maayo gani kay niabot ka. So, timing po nga. Subong na lang siguro na ako sulti sa imo, ha? Ay, excited na kayo ko. Mau na ba na? Okay na sa imo do nga. Sulti na ako sa imo, ha? Yes, of course. Bisa di pa ni mo isulti. Balal ko na. Do, Balal ko na. di ba, Hinaya lang. di ba niingon ko nimo nga once makatapos ko sa akong pag-eskwela, Ihatag na lima. ihatag na ako ng ang pataw ba? Alagi. Mo na ako giwala. Talaga nitula akong laway pandamay ka. Bitaw do. Dili lang ko makibot, kay katong istoryahan, wala magutay kasulatan ato. Nakainom na kog tambal sa kog high blood. Naka-power cells ko. Maayo. Kaya. Bitaw do ba? Katong promise ko na ako sa imo, ha? Di ba? Ari na. Verbal lang to. Ari na. Magkatilaw niyo kong patawan eh. Basi kung pwede ito, Ano? Come on. Hindi na lang nato ito pagdayunuan. Di ba? Unsa ko na. Katong i-promise ko ni mo, ma. Dili na natong dayunon kay siyempre verbal naman to, ha?
Wala tayo gipirmahan. Ano ginapin mo ganili pa na yun? Nga, dugay naman gud na ako. Gusto maghambal si mo do nga. Unta to na lang gud ato ni atong relasyon. Unsa to? Unsa ko na? Dali. Stop na lang gud ato ni ba kay... Dali lang. Kalma. Ano mo sa balon? Kay... gusto magud ako do nga... unta to na ato ni atong relasyon kay... Wala ayaw nga padulungan ni pa. Unsa ko na? Kang isa pa... Si mama. Si papa. Si ate, si kuya. O si lulog, si lola nga. Dili magud sila papur sa atong relasyon do. Dali lang. Siguro, mas maayo pa nga temprano pa lang. Tapuso na nato natong relasyon nga dili na ta mag-abot sa pagsakita yung atong buot o atong balatyagon to. Kay balo ka nga gusto pa na ako makatabang sa akong ginikahanay. Kabalabaya ka sa among sitwasyon nga pigado rami kaayo. Dali lang. Murag nagkudog-kudog ang akong lawas. Do. Ayaw pagdalaan na ba? Dali lang. Makaya na nimo. Anong mood mo? Alam le, dili na ako pangayoon tong ako gipangayo. Okay na to. Ayaw na lang to ihatag. To. Do. Okay na to, di na kumuhangyo ato. Di na kumuhangyo atong katong pataw. Di na kumuhangyo. Okay ra. Ba't mo hambalyon to? Nga... Okay ra sa imo, ha? Di na kumukaw na tong pataw. Di na. Okay ra. Basta ang importante nga, okay ra to ang relasyon. Salamat kayo do. Napakay gusto nga. Isulti ni mo ba? Ako na, maayo. O siya ka na. Basi kung pwede nga, dili niyo ka maglakat rin sa balay. Di na ako maglakad. Ano balon? Ba't kasing ganun pa nga? Dili ka na magpakita diri sa balay. Di na magpakita. Pero hindi ka magkabalaka katong gitabang nimo sa ako. In kaso nga makatrabaho na ko do kang makasahod kog dako. Amat-amatan na ako bayay. Dali lang, Lovely. Ipaklaro ba? Ipaklaro ka na libog ko. Gusto na ako do nga... Diretso ako. Gusto na ako do nga... Doon na nato atong relasyon. Unsa ko na! Pasalo ako do ba? Unsa ko na! Pasalo ako do. Wala kayo mamahimo do. Ibig sabihin, di ka na sa kuha. Ibig sabihin, dili na ko nimo. Unsa ko na! Salamat kayo sa mga pagtabang nimo sa kuha. Unsa ko na! Sa time nga, wala ako. Niabot ka. Masamay ka. Salamat kayo do. Pagkatapos sa tanang bakas-bakas sa kong pagmamasada. Pero hindi ka magkabalaka do kay kinitanan. Bayaran ako. Bayaran ako ang mga gitabang nimo sa ako. First time na akong masakitan. Okay na do. Alam, bahala na basta. Ang importante pa dahil lang nato itong relasyon. Okay na ba? Bahala na itong mga gihangyo na to. Okay na to. Basta dili ka ba yun, di mo bayaran to. Ipadayo lang nato itong relasyon. Sige na. Sige na. Maluoy ka, ha? Sige na. Maluoy ka ba? Dili na dyan ko. Mas maluoy ka siya ko. Dili na dyan ko, do. Mas maluoy ka. Dili na dyan ko. Lab! Ay! Hindi ka magkabalaka. Bayaran ko tanan ng mga gihatag mo sa ko. Ay, biyaan na dyan ko nimo. Ay! Pandamay ka.
Wala pa ko katilawog pataw, gibiyaan ako. Ay!